Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abay no adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw higala. Adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 25 na kini sa bulan dili mahigala. Adlaw karon nga Huwebes, no? Adlaw karon nga Huwebes ni ining bulan sa matarong bulan na mahigala, bulan sa Setyembre. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Nahala, no? Ato day nga timbayaon og may mudto sa ang atong kalahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug ingon manusab ang ato ang kalahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, o ang tanan gyud nga mga kaigsuon na nato nga naminaw karon nining atong programa. Hala, no, may mudto na kanatong tanan. Abi no, ari kita mahigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ining kamudtuhon. May itong mahigala, padayon karon ang panawagan sa CBCP o ang mga kaobispuhan nga padayon gyud nato nga pakigbatukan ang plano karon sa atong gobyerno, sa atong mga magbabalaod nga atong ipatuman ang balaod sa divorce, no? Matud pa sa mga baruganan sa kining mga kaobispuhan, matud pa nila ang kining diborsyo makatabang nga maguba ang pamilya, dili aron nga mas mulig-on pagyud ang pamilya. Balita mga higala gikan sa Vatican, padayon karon ang ato ang talahurong Santo Papa sa iyahang pagbisita sa Indonesia, sa Timor-Leste ug ingon manusab sa Singapore. Gani atuan na siya karon sa nasangpit nga mga lugar aron pagpahigayon sa iyaha usab nga papal visit sa nasangpit nga lugar. Nasabtan nato nga ang Indonesia dili kayo daghan ang Katoliko, pero sa Timor-Leste mga Katoliko kana din ang nagpuyo. Lagi manusab sa Singapore, ubay usab ang mga kaigsuonan nato dinha nga mga Katoliko. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ini kabuntuhon ug ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Boy no, kinsa may atong Saint of the Day karon ng Pulding ay burag si kuan ba siguro padre. Tanawa nato diri sa atong listahan September 6, no? September dili karon mahigala September 6, of course, no? Sa pa mahigala ha September 5, no? September 5 karon mahigala, no? Dili ron September 6, September 5, no? Ang ato karon nga santo September 5 mao si Blessed Saint Teresa of Calcutta. No? Si dili na siya blessed, no? Kuan na ni siya Santa Teresa sa Calcutta, no? Or Mother Teresa, no? Nasabtan nato nga kini si Mother Teresa tagang kuan kini siya Mesopotamia, tagang Macedonia, dili Mesopotamia, Macedonia na tawo ni adtong 1910. Unya matud pa originally baptized as Agnes. Unya matud pa she entered the convent of on Ireland and received the name Teresa and then matud pa in 1950 she founded a new congregation kining Missionary of Charity nga mao karon ang natukod niya og nahimo niya ang kagabay kauban niya sa paghimo sa iyang mga apostolado didto sa nasod sa India sa Calcutta, no? So karong adlaw mahigala hinumduman nato ang lain na pong santa sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Teresa sa Calcutta. Nahala, no? Adlaw karon nga sa tarong adlaw Huwebes, no? Pizza 5 na kini sa bulan sa Setyembre. Okay, mati masipyat ang higala ha kay kinirabang inyong suki sa kahanginan medyo gulang-gulang na. Kung ano ko mahigala
65 years old na ko, medyo doon na yung mga kalimot usahay nga atuang nabatunan. Ano? Abi na may gala, ano na kita sa section 2 sa atuang libro, no? Kining Catechism of the Catholic Church, ug mao karoy atong gituki, no? Atong gitudlo kaninyo ang mga importanteng punto sa atuang credo or the profession of faith. Nasabta nato, nagikan sa I believe, may paingon kita sa we believe. No? So pasabot ni Ana, ang I believe maong kantong gitudlo sa mga apostoles, no, nga credo nato kay kuan man lagi to personalized man gitong ilaha. Pero sa diha nga natukod ang simbahan, ang mga Katoliko, ang simbahan, ang Katolikong simbahan tungod lagi sa pagdaghan na gyud kayo sa mga miyembro sa Katolikong simbahan tibuok kalibutan. No, gi-emphasize na pod nato sa Nicene Creed kining gitawag nato we believe, no, pero parehas lagi hapon na siya, no, ang we believe ug ang I believe parehas lagi hapon na, no, kay ang I believe sama na nga imo nga gipadayag, no, nga walay kukatahak o way pagduha-duha imong gituuhan ang giprofess sa we believe. Yan, no, sa to pa ang I believe musuporta na sa we believe. I don't know kung nasabtan ba ninyo. Masa ganito nung pulding, ang kanang I believe musuporta sa we believe. Sa pasabot niya na nung pulding. Sa ato pa, ang atong pag-ingon nga I believe, nagpasabot ka na nga atong gisuportaran or atong matod pa ato nga gipadayag ang we believe. Nga pa isip o sa kasimbahan, mao kini ang atong gituuhan. Okay na, padayon na ta mahigala ha. Okay, no, padayon kita and then ipaingon kita mahigala sa pag-ila sa mituwa ko nga simbolo, no, sa ato pa simbolo nga sa ato sabi sa Griego man nga sunultihan, symbolon or half of a broken object, no. Sa ato pa ang simbolo di ay aduna na siya kalambigitan sa original nga gisimbolohan ni ana. So na nga kanang atoa nga gitawag na to og pagpadayag sa atong pagtuo, no, nagsimbolo ka na sa atong gituohan. Kanang pagpadayag na to ba kanang simbolo na siya nga tinuod nga adunay ang atong pagpadayag sa pulong ato yung gipuy-an usab sa buhat kay part man na siya sa ato ang Ginoo. Dili na mahimo nga nagpadayag ka sa imong pagtuo nya wala day ka nituo. Dili gina sa credo. Dili gina siya credo kay kon panalitan magpaingon-ingon ka nga I believe unya wala day ka ni believe, actually dili gina siya credo. Ang tinuod gyud nga I believe kana gyung parte na gyud sa imong kinabuhi nga imong gipadayag kay kanang simbolon kuan man na siya half of a broken project o object, no, klaro na. So ari na kita mahigala sa profession of faith, pagpadayag sa pagtuo gihapon ug matud pa sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua sila nga ako mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nga sa ato pa di ay kini atong parte nga atong gidiscuss karon, pagdawat pa lang nato, no, pagdawat pa lang nato sa Kristohanong pagtuo, gipadayag na usab nato ang atong pagtuo pinaagi sa mga atong mga ginikanan ug sa atong mga kining gitawag og maninoy ug maninay. Nasa tao. By the time that we were baptized, gidawat na nato ang pagtuo. So ang nidawat ni ana nga in our behalf, mao mismo ang atong mga maninoy ug maninay ug atong mga ginikanan. Muna nga panahon sa bunyag, dunay mga pangutahan, nagatuo ba kamo sa Espiritu sa Dios sa nagtuo ba kamo kang Hesukristo atong manunubos nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan? Nag-imo lang gi-profess ang imong faith, no, gipadayag nimo pagtuo, no, nagatuo ka ba sa Dios Amahan makagawon sa nagbuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Ano naman ta, no, isalikway ba nimong sala ug ang pagtani sa dautan? Isalikway. Ingon ni ana, no, kana mga profession of faith na siya, no, kanang ato ang gihimo nga kana bitang pagsalikway ug ang pagdawat profession of faith na siya. Ato kanang mabasa sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19. Nga sa ato pa gamay patang bata ato nang gipadayag ang atong pagtuo. Sa gamay pat dili gyud kita mismo in behalf ra alang kanato ang atong mga maninoy o ginikanan, ang atong mga ginikanan. Okay, klaro? So klaro na ha, I believe in God, kuha na siya, Apostles' Creed. Pero we believe in God, kuha na siya,
Niceno Constantinople, no, Constantinople nga pagkapadayag sa pagtuo, meaning isip usa ka simbahan, no, klaro. Bino din nila nakatakoto ba perting bisihan ako mahigala, no, gani karon na ako ros bukid kay nagkuan ko kanang nagbisita ko sa ako mga kabaryuhan diri ganina sukan pag ng bunta alas 8 nibisita nako sa Ilaya dayon pagka alas 10 sa Amdos dayon naniudto dayon karong taon-taon, no, mo misa na po ko sa kining gitawag og kana layawan. So sa usa ka adlaw higala upat ko kamisa, no, gikan sa buntag dayon pagkamudto hapon tibok adlaw nagmisa ko kay amo man ang panahon nga mag ubay kong misa kay bukid, no. Ako orang giusa ang pagbisita sa bukid mahigala gikan sa Kidalayan hinay-hinay og tugbong muna nga maabot kilo sa hayog upat, no, pero dili na siya nato ma-accuse nga kanabitang murag nagpadaghan tag misa kay wala man ay income kita pa magani makagasto na kay kanang bukid-bukid mahigala magdepende man na kuno magpabunyag sila unya nakita nato nga wala jud in tawo po ikahatag bisag gamay na lamang in taon pong matud pa kanang gamay pod nga donation ato ra gyud bunyagan nga wala ra donation kay bukid mahigala lahi sa lungsod mangayo mo kitang stipend kay para maintenance sa simbahan o ato pong marimit sa ato ang chancery. Pero sa bukid wala na mahigala dili na siya nato matuman usahay kaya mga tao dito naglisod ganin tao ug unsay ipanmahaw paniudtog panihapon. Claro, anahala sige may buntok na natong tanan ug daghang salamat sa inyong pagpakig-uban kanako. Mayong mudto Pilipinas.